Hanjumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mabululuyo, Cebu City. Ang matatampo nagdasingan nga Mayan. Hi, Rose. Hi, Mayan. Nagluto magod si Mama og creamy carbonara. Doon nga text na ako niya, ha? Wow! Ako gina paborito ay labi nagdunay garlic bread. Ako na palitan ha. Ayaw na. May daan naman sa kong garlic bread. Aron dili ka na mahasol og makagasto pa ka. Kinigil akong friend. Uy, very thoughtful kaayo. Thanks, friend ha. You're such a good friend. Wow ha! Lamigin mo himo creamy carbonara ang imong mama ay. Ang iya man gyud ang expertise, cooking, baking. Mao ba? Wow! Dili ka di mo magutman o kay hilipan mo luto sa mama nimo. Mao gyud. Uy, wait sa may nanawag. Excuse lang ha. Hello? Sure. Oo niya? Sige. Magkita na lang unya ta. Okay, dadan ako kong best friend ha, din sa office. Okay naman ka ha? Oh. Kuhaon ni Nemo? Sige. Bahala ka. Bye. Sige sa dito nanawag. Si Roy to, uy. Akong admirer. Oo. Buotan ba siya? Pero, dili lang gwapo. Mao dili ko ganahan niya. Kung dili ka ganahan niya, nga na-entertain pa man kaniya. Gisamukan man ka kaniya. Buotan man sad pod. Unya, galante kayo mga taog regalo. Oo. Sige lang. Magkakita naman mo niya. Kay ako man siyang giingnan nga, dadon ti ka sa among lakaw karong gabi eh. Di na lang tingali ko makuyog, uy. Makahasol pa ko ninyo. There is a crowd ba ya? Na, dili ka mahimo nga dili ka makuyog, uy. Nakaingon na ba ako niya nga makuyog ta? Sige na, good. Mutiwas na tas pagkaon kahit tingaling maatan tas oras. Sayang ang food. Sige pa. Kirk, this is my close friend sa office, si Mayan. Mayan, si Kirk ang akong giingon nimo. Mau ba? Inyo na di kong gilibak, ha? Hello, Mayan. Hi, Kirk. Nice meeting you. Nice meeting you too. Ang friend ni Rose, friend ko na usap. Kana po na okay rin mo. Naglagot ko! Ay, may sabay nalitamot ni mo, oy! Anong sagutaon ka? Nang hagis ka man diha. Bisinggit ka pa. Ablihin ni pultahan, be. Magsulti ta. Hey, Ma, please! Ayaw na lang ko ninyong sa mukha! Mahimo ba? Leave me alone! Kung may problema ka, i-share na nako. Inahan ko ni mo. Sige na. Naglagot ko na ako, Ma! Nakasabot ka? Naglagot ko na ako! Mga utang buot lang! Biyai lang una ko! Ayaw ko ninyong sa mukha, Ma, please! Good morning, Bian. Lingkod, aron mamahon ta. Mo trabaho para ba ka? Lingkod na Mayan. Saman, may problema ka? Nanghagis ka man kuno gabi, ikan si mong lakaw. Huwag ka pang nauli, ang hagis ka pa. May lakaw kami si Rose pa. Kauban na niyang admirer. Uy, ha? So, ay problema ka nanghagis ka man pa uli na mo. Nag-away mo. Kita mong trouble? Uwa man. Oh. Bihila ka man kung hinuon diha. Wakay problema. Naglagot lang yung kunako. Naglagot lang yung kunako. Oh. Ma, nganong nagselos man kung nagtanaw ni Rose o ni Kirk? Ngano man? Ngano? Binabayan na ka ng bahin na. Kamus mama mo ang pagsulti, ha? Kaya marag magkasilabot mo ng bahin na. Tiwas mo tagkaon, ha? Ikaw man, magsulti mo sa mama ni mo. O kundi, magkasulban sa mama ni mo, ha? Kita yung magsulti, ha? Yan. Pa, Naglibog ka sa imong pagkaikaw. Kanus akala makamatikod ni Ana. dogay na ma.
Apan ako lang yung gipugong-pugungan. Tungod kay dili ko gustong likayan unya ko sa akong mga higalang babae. Kung masayod sila nga tumboy ko. Naliwat ka gyud ay sa duhan ko kay igsuong babae. Mga tumboy. Ma, Bisag sa side di papa nimo, may igsuon siyang tumboy. Mao nga dili kalikayan nga naagi mo liwat. Pero nak, nasayod ka gyud. Nga dili ka hingpit nga magalipayon kung may babae nga mo patol nimo. Nga makasabot nimo. nasayod naman ko ana, ma. Sama ni Rose. Nasayod ko nga. Nasayod siya nga tumboy di ay ko. Og nakagusto ko niya. Nasayod ko nga. Iya na unya kong likayan. Og magubanga mong friendship, ma. May ana. Ang ako na lang yun. Ako na lang yun yung itago kutob sa akong mahimo, ma. Pero nasayod ko nga mahal ko na siya, ma. Mahal ko na si Rose. Og dili ko lang yun ikapahungaw. Nak, ang babay alang lang sa lalaki. Ug ang lalaki alang lang usab sa babae. Nasayod bang ko na, ma, pa? Pero sakit lang balandungon. Nga ang sama na mong mga tumboy. Dili basta-basta nga makapagawa sa ilang gusto sa usa ka babae. Nga love nila ang babae. Nak, Promise, ma. Taguon ko ni kutob sa akong mahimo. Dili ko gustong maguba ang among friendship, ma. Dili ko gustong likayan na lang unya ko ni Rose. Kay mas samot nga. Masamot nga ako may masakitan kung moabot ng higayuda. Dili ko makatugot, ana, ma. Wa na lagi ko makabantay ni Kirk nga nikuha ni mo. Solo flight ka na lang lagi mo pauli. O magtaksi ka na lang. Bisag unsaon mo gud na ko, uy. Huwag ko'y gusto niya. Tungod ba kay dili siya gwapo? Bisag gwapo pa siya. Dili gyapon ako siya subkon. Dili. Tungod kay wa man lang akong gipangita. May lain mo kong gipangita. May nagustuhan na unta ko pero mahadlok lang ko. Mauwasad ko nga mahibaw siya. Mahadlok kong likaya na unya ko niya kon masayod siya sa matod kong gibati para niya. Unsa? Malipay na lang gani ko nga makita ko niya. Magkasulti lang ni. Muna na ko kibayos langit, ana. Mahimo bang may bawaan ako kung si kinsa siya? Og tagadiin siya? Ato ba siyang office mate? Secret lang una para bibo. Lakot o niya, ha? Kita lang ko do, ha? Aron may disturbo? Sige pa. Asa man ta? Ganun ni aman ta dinhi, uy. Kung may makakita na to, abi pa lang, mga pick-up girls na. Mag-enjoy lang gud ta. Come on. Mangita ta atong table na. Aron mag-inom una ta. Una ta manayaw. Si Rose, naunsa ka naman, uy. Wala naman naka-tequila shots ang imong giinom. Mahubog ka ganian. May gusto ko mahubog ko. Aron ikapahungaw kining. Makapahuot sa kondugan. Mao nga. Sige, mag-inom pa ta. Shot ta mo, oh. Aron bibo. Hibaw ka bang? Nahibaw ka bang? I like you. I know this is not the right place, ha? Pero karon na lang. Kay magpakaiso ko. Tungod kay nakainuman ko. Bahala na basta ko ka na ako, uy. I like you. And I think in love na ko nimo. Bisexual ko. Pero mas ganahan ni ko babae. Sama nimo. Nasayod ko nga dili ko ni husto. So, uy. Ay, ambot. Basta love ti ka. Love ti ka, Mayan. Good morning. Maayo kay nakamata ka na. Hubog ka kaayo gabi eh. Mao nga, gida ko na lang ikaw din ni Samo. Aron ma-safety ka. Wa pa man sa kung makatultol sa inyo, good? Yes. Hubog bitaw ko. Hubog kay ko gabi eh, pero nasayod pa ko sa akong gikumpisal nimo. Mahitungod sa akong feelings nga in love ko nimo. Then the feeling is mutual. Dili ko na lang tingali ni Angay pang itago nimo. Tumboy sad ko. Og in love sad ko nimo. I love you too, Rose. Mayan. Karelasyon gid mi si Rose. Nagkasabot gid mi, kaya man nagsama man di ay may ubulo. Tago lang. Amo lang unang gitago ang matuod mong relasyon aron paglikay sa mga balibo og dila og sa mga tao nga mo underestimate unya sa among relasyon. In due time, mugawas na unya kami sa hawla nga among nahimutangan. Dinhi na lang kuto og daghang salamat.
RMN. Ayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Bathan man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi. Nini akong suliran. Ako si Nestor. Ingkod ang pangidarot. Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Pagadian City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa pagbisyo sa akong asawa ug bahin sa akong mga anak. Aron inyong masabtan, sugdon ko didto pa mi sa Manila manimuyo. Kay didto man ang among mga trabaho. Ingon ini ang mga panghitabo. Gabiin na. Wa pa mauli si Lisel. Unsa man din niyang trabaho? Sige lag overtime? Sa miaging simana sab. Mga kaupat sa mag-overtime. Magsusi niya ako ini sa iyang mga kauban. Wa man may mag-overtime gabi ni Store. Ha? Wali ay? Wa naman may overtime ron. Kay hinay ang production sa among kompanya. Unsa? Kung mauna, asam li sila sila ng mga panahon na? Namot lang eh. Wa man sa sige sulti na mo. Og nagtuwa sa inyo ko. Nga mauli day na siya sa inyo magtrabaho. Sige. Salamat sa impormasyon, Pamila. Susihaw na nahan ni Store. Kauban man to mis among trabaho no kanang imong asawa. Pero ambot ba? Naluoy man ko nimo eh. Pwede ba kapila naman na niya buhatan nga may laki siya? Og ikaw Ha? pod. Kapila nimo siya pasalua. Nya gidawat ta sa nimo. Masinsin pa ko, mauli ang gihimo. Pamila, Pero panidio na ha. Eh basin po to di ay kung may importante lang siyang gilakaw. Hindi siya Habi- gustong mahibaw ka. binuang bana ko niya. Nya di ko niya pahibawon. Sige Pamila, salamat. Sugod ugma. Panitan ko ng akong asawa. Unsang sa kang oras ang mauli unyang gabi, Elisel? Ay, maulang gihapon. Madugay lang gihapon ko pa uli kay nagsige lagi may karon og overtime. Mao ba? Sige. Amping si imong overtime ha. Magpaabotan ko si imong pagpauli. Ano man, gusto ka nga kuhaon ti kasi imong trabahoan? Oh, ayaw na. May na lang nang naa ka sa mga bata samtang wa ko. Sige, good. Pag-amping si imong pagpauli ha. Karon mga oras ha. Mao na ang pinggawas ni Lisel sa trabaho. At nga na ako siya din pero di lang ko magpakita. Nana. Si Lisel na karami kawas sa ilang trabahoan. Mura magdunay siyang kitiksan. Ang ako cellphone. Kaya basin ako yung tiksan. Oo, ako'y nadawat na text. Kinsa man kaniyang gitiksan? Milakaw na siya. Asam ka na siya padung. Sundan ako. Milabang siya. Asam man ka na siya paingon. Nadili man mo yung sakyan padung pauli sa amo. May giduol siya nakapark ng motor. Mihawak niya ang lalaki sa lips. Dili. Gitunulan siya og helmet sa driver. Ug miangka sa akong asawa. May laing laki na sa mga akong asawa. Dugay kang nauli pa. Nung kambali kayong ka. Gikapoy ko nak. Pasag dilaw na ko ninyo sa among kwarto ni mama ninyo. Upa. Nga naman. Makaupat man ni buhatan ako. Apat tungol kay mahal ti ka. Sige sa kong hatag ni mo sa kong pasaylo. Dili ko na si Martos pa. Di na ko makasabuti kayo na. Pisi. Puso ko na lang ako kinabuhi. Ikot ko ang pisi ibabaw sa kisamiog. Ikot ko sa akong liog. Yan na. Naikot ko ng pisi sa akong liog. Huwag nakatungtong na ko nining bangko. Kausampatin na ko nining bangko, patay na ako. Mas maayo pa. Pero din ako mag-aratos pali ng pagbatiya. Maghikok na ko. Patira na kong bangko. Naputol ang pisi. Kaupat na ako masakpi ang akong asawa, kamay lang laki. Apan ako lang siyang gipasaylo tungod kay mahal kay nako siya. Ubay duha kami ka mga anak.
Misuway na ko sa paghikog apan swerte nga naputol ang PC ug nasanta ang akong plano nga mao ang pagtapos ko sa akong kinabuhi. Ug unya, Nayabag ka diyan, Nestor. Hikog-hikog ka tungkol lang sa way hinungdan ni mong asawa. mahal kay nako siya pa. Ug may duha mi ka mga anak. Uy. Dili na rason. Aron padayon pa kang magpabilin sa mong relasyon, ha? Uli diri sa ato. Ug data ka ng inyong mga anak. Pa, Mayo kay nipatuo ka sa akong tambag ni Nestor. O mipauli gyud ka mo sa mga bata dinhi sa ato sa pagadian. tungod kay natimbang-timbang ako pa. Hmm. Gusto ka. Dili na ko siya nga ako kinabuhi tungod sa uwi nung akong asawa. Mao na. Pero pa, sa umin ako. Hmm? Sa may ibuhi ko sa akong mga anak. Nabian ko man akong trabaho sa Manila. Ay sayon ra kay na. Ngita tagtrabaho dinhi sa ato. Oh, yun na. Sakay na lang hinuon og fishing boat. Panagatan ba? Tagdugay man kong uli anak pa. Niya ang mga bata. Kabalakan naman nimo nga ni amaming duhas mama nimo. Kami na'y bahala sa among mga apo. Sila po pa. Huwag din ako tubaga. Sukat sa mong pagikan sa Manila sa mga bata. Tubaga. Pangkahi. Ingnan nga wa ka naganahin niya. Kay bisan kinsa na lalaki niya. Sige. Hello. Litsi ka, Nestor. Asa ni wala na mga bata? Ganong imong gidang akong anak? Atong mga anak, Lisil. Basi nalimot ka. Ang bahat sab ko nila. Ipaniguro ko nimo. Makuha ko na sila pagbalik. Tungod kay sa ako pa ka nakustudya. Kay mga minor de edad pa ka na. Sige. Suwayi kung makuha ba nimong gikan ako ang mga bata. Nagsalig ka ng kabit nimong siman? Bisag mo pa ng patabangon. Oh! Tanawang talang. Kay buhaton ako ang tanan makuha ko lang ang akong mga anak. Pabagaan ni Bugnaon sa? Huwag kaya ngay nga mangustudya sa itong mga anak tungod kay immoral ka. Bisag isa na ilaki ni mo. So naman. Hilak-hilak man ka diya. Dili mo angeng hilakan tong bayhana. Way hinungdan tong asawa ni mo, Nestor. Sige, liho kung tadayon ning pagpanakay ni mong fishing boat o kalimtin na tong imong asawa, Nestor. Ilan ako kabuan nga nanakayan ni fishing boat. Kimingaw na ko sa mga bata. Oh, si Papa. Hello pa. Kumusta mga bata? Ay, pastilan, Nestor. Nakuha yun sa imong asawa ang inyong mga anak. Unsa? Apin nga naman pa. Unsa pa paghitabo ah? Ha? Pa? Ako agad sa kong asawa ang among anak nga nag-edad og 13 anyos, ang babae ug ang lalaki 7 anyos. Misamot ang gibati kong kalagot sa kong asawa. Pag ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, may laing lalaki ang akong asawa. Kaupatan niya buhatan ako, mao nga napuno nako. Unsa may akong buhaton? Makiha ko ba siya bisan wa diri ang iyang laki kay siman kini? Makapapriso ba ko niya? Ikaduhang pangutana, wa ko'y kapakitang ligong ebidensya sa iyang pagluib, video o litrato ba kaha. Pero kapila ko na siya masakpi uban sa iyang laki. Makapasa ka ba gyapon ko og kaso batok niya? Ikatulo pangutana, dili na unta to nako ang mga bata apan gibilin ko sa akong mga ginikanan. Ikuha niya nga wa man nanghid nako. Pwede ba nako siya makiha nga inahan man siya? Ikaapat og katapusan. Gusto ko bawion pagbalik ang akong mga anak. Sa may akong buhaton, may posibilidad ba nga makuha ko pagbalik ang akong mga anak gikan sa akong asawa? Palihog, tambagi og tabangi ko. Kini ang akong suliran. Nestor. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, inyong mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, mga behavioral nga mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, unsa pa ng inyong mga giagian din ha. Labo mo yung mga gikalagutan, amoy gikahiubsan, nagproblema mo sa inyong kaminyoon, sa mga papeles ninyo, sa inyong anak, sa inyong mga katigayunan, sa pagbahin-bahin baron ninyo, problema ninyo sa inyong kaipon, sa inyong higala, sa inyong amiga, or problema ninyo sa inyong mga kaugalingon. Sus, ay kabalaka kay na ako o ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, no? Kami ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og andam gyud kaayo mi nga mo hatag og serbisyo para ninyo kay ingon ana mo ka importante sa ato ang mga programa ug wa ang ato ang mga avid listeners kamutanan din ha. Asa man ni kinsa may magpadas among inyong mga kinsa may magpadag suliran og
unsa man pong dramas kahanginan ang amo ang pwedeng mahimo nga dili na man ni makahatag og lingaw ninyo kay wa may mga maghatag og drama, di ba? So importante kaayo mo namo, ayaw mo paghuna-huna nga wa mo'y bili kay grabe mo ka importante gyud namo. And we value your opinions, we value your letters, and we respect your letters so much. Nang hinaot ni nga pinaagi sa ato ang programa, makahatag ni og tabang ninyo dili lang sa atong mga letter senders, sa mga naminaw nato karon nga parihas og giagian or puhon simbako wa sa tagitakibaws no sa takda sa panahon ug sa tadhana sungugon bayagid puta usahay nga makaagipod mo sa giagian sa atuang letter sender. Di kibaw na mo unsay buhaton nga ay ingon man sa Dr. Obra mo ni buhaton, ay ingon man sa Attorney Elaine mo ni buhaton, o di ba? Nakahatag mo tabang. Pero unsaan pagpadas niyong suwat? Natin lain-lain paagi ha. Pwede nato ipadala sa ato ang email account nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ayan, lain-lain o klase-klase gid ang pamaagi ha kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang letter sender gikan sa Pagadian City. Ato siyang tawgon sa pangalan nga si Nestor. No, di lang nato isulti ang iyahang pangalan, pero kaupat na siya luibi sa iyahang asawa. So una niyang pangutana, naay-lain ng laki ang akong asawa. Kaupat na niya buhatan ako, bilibsag ko. Maong napuno nako angay sad, no? Unsa may akong buhaton, makiha ko ba siya? Bisan wa diri ang iyahang laki kay siman mani. Makapriso ba ko niya? Okay. Of course, no, makalagot gud kayo na nga labaw na kung pananglitan ang iyahang buhaton nga dili loyal nimo, muduwag laing team na amang giusahing mga babaeng kanang kundakan nga di yun makontento, no? Wa kasabot meanings loyalty, no? So kanang kani siya ato ang tan-awon, no? Adultery manggod ang makiha nato sa imuhang asawa ug kinahanglan gyud nato pud i-appeal ang laki. Makasong kriminal man ni siya, so pwede ninyo sila filean duha. Pero dili man makasuhan ang laki kay naa man dito, pero makapadayon ang kaso batok sa imong asawa. Basta naapog kay saktong pruweba. Ang kanang pagpakirelasyon manggod, kinahanglan putag na ay proof, no? Labi na nga kanang mapakita pud nato nga physical proof nga naa siya relasyon sa lain nga laki, then ipakita na nato aron naatay lig-on nga ebidensya kung mopasaka man ganita og kaso. Muni ang iyang ikaduhang pangutana, kay wa ko'y lig-on nga ikapakitang ebidensya sa iyahang pagluib, video or litrato bakaha. Pero kapila na siya sakpis sa uban sa iyahang laki, makapasaka ba kihapon kog kaso niya? Mo lagi na akong giingon ni Nestor nga di man gud ingon anak ka sayon, labi na kay kasong kriminal ang ato ang ipasaka. Kinahanglan gyud nga mupakita gyud ta og unsay tawag ani, kinahanglan gyud magpakita gyud ta og klarong ebidensya sa ilahang sa iyahang pagluib nimo, kay di man na pwedeng igora ka mo pasangil nga tama na pud storya kuangan tama na pud bakba, no? Kinahanglan yes na ay pictures, na ay litrato, na ay text message, na ay mga testimony sa mga tao nga nakakita, nakasaksi nga nag-holding hands ba, naghalok ba, galayog ba na din ha, nagpuyo na ba na sila. Kinahanglan gyud ta ana. So tiguma lang na until such time nga malig-on na ng imong ebidensya, then you can file a case. Right now manggod ang ako ang tanaw nimo, mas importante siguro nga makuha nimo imong anak. Muni ang ikatulong pangutana, no? Diri na unta nako ang mga bata apan gibilin ko sa ako ang mga ginikanan, gikuha niya nga wa man ang hid nako, pwede ko basad siyang ikiha ana nga inahan man siya. Akong pangutana, pila edad sa imong mga bata? Now, kung lapas nag 7 years old, pwede na manggod na nga ang bata mismo mupili na sila kung asa sila. Or kung ako manggod yun imong pangutanon, tungod manggod nga nagkadisgusto mo ang nahimong biktima og naapektuhan ani ang mga bata, wa man ko magingon nga dapat anha ra gyud nimo. Although kasabot ko nga gusto ka nga anha nimo, pero as a woman, as a lawyer, and ang mga studies manggod mo pakita gyud pud na Nestor, no, atong mga tigpaminaw karon nga
ang development sa bata dili pwede nga magdako nga dili kaayo maayo na siya nga magdako ngadto lang sa usa ka ginikanan. At some point in time, ang bata mangita gyud na sa iyahang mama or sa iyahang papa. Unya masayon manggod nga mapasabot na to ang iyahang sitwasyon nga wa na magpakauyon ang iyang ginikanan kung makakita siya nga civil, no, maayog relasyon, wa lang gyud nagkadayon pero maayo gihapon og relasyon ng iyahang ginikanan. Meaning, okay, wa sila nag-away, dili kayo, wa lang gid nagkasinabot kaysa sa magubot mo, mag-away mo, magkinihaay mo, makakita ang bata nga iyahang papa mismo gipapriso iyahang mama, unya makita nga normal ra di ay na. Pero naamang way pagpasabot ba nga, oh, naanaylain imuhang mama, dili na ako, kay puhon pod wa sa takibaw, ikaw pod basi na kog kaylain, di ba? So kanang ipasabot ninyo ba nga wa na nagpasabot, so ginikanan gihapon mi ninyo, mas maayo og ingon ana. So perhaps kung pwede nimo masulyahan nimong asawa nga mag-joint custody lang sa mo, kana kung okay ka. Pero kung dili, then you will have to prove nga unfit siya tungod kay nangabit siya. Ikaupat, og katapusang pangutana, gusto kong bawion pagbalik ang akong mga anak unsa may akong buhaton. May posibilidad ba nga makuha kong pagbalik ang akong anak gikan sa akong asawa? Yes, naamang yun. Pero kung minyo manggod mo as a matter of law and policy, pwede mangyud siya nga joint custody. Like I suggested, di manggod na nato pwede nga tungod sa atong kalagot sa ato ang asawa, sa nga iyang personal nga nabuhat nimo, no? Naglagot ka, imo siyang bawsan sa pag-deny nimo og custody ug sa pagdamot nimo sa iyang panahon ug higayon nga mahimo sa siyang inahan ngadto sa iyang mga bata. Kana manggud siya, mura manggud kag na-influence na sa imuhang kapungot ug sa imuhang kalagot. In that way, tungod ana, na-affected pod ang mga bata, kay basin pod ang mga bata, ganahan pod mo spend og time sa ilahang mama, kay ila baya ng mama. No? So, ako ang suggestion, kung pwede, no, pag joint custody na lang mo. Although, to answer your question, pwede gud nimong mabawi ang imong mga bata. Kay nakasa man siya, ma-prove man pud na nimo, no? Labi na kung ang mga bata pod lapas nag-city, ikaw pod ang ilahang pilion ug anha pod sila gusto nga mo puyo nimo. Pwede sad. Ang ako alang, if you look at it at a holistic point of view, kung ato ang tan-awon ang dili kung unsay imong gusto, but kung unsa po'y gusto sa mga bata, ato pong apilan ug consider unsay makaayo para sa mga bata, basin mas maayo pod ug nindot pod nga ideya nga magbahin gyud mo sa panahon ug sa oras para sa imong mga anak. Kay di ba, kay kanang panahon nga musakay kag barko wa man ka, magkinahanglan man pud na sila ginikanan, ba nya di man pud na mapun-an, no, ang kana nga void sa imuhang mga ginikanan sa lulog-lula, kay lahi man gyud nang ginikanan. So basin okay pud nga adto baron sa siya sa imuhang asawa, ini naa ka, dunggo ka, ana pud nimo, ana ba? So paminsara huna-hunaa dayon og tarong ang tan-awa kung unsay maayo dili para nimo, but kung unsay makaayo para sa imong mga bata. Mga sukintig paminaw, hinawot untangan na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon ding higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.